Kahangin rin ba, boss? Kung ano eh. Select. Kaya para ako. Kapasok na guys. Ito na to, namapot siya. Mo din ang lisod kining si Silex kung kuan kay laom kay siya, taas kay siya. Ya kusog kay hangin, abot mo diri sa babaw. Di po basta-basta lagi. Suga sa hangin eh. Gabayik na gud na. Pero kung maglakaw, okay ra. Wala ibarkong ilo. Kung nang paningwaang mag-tangent yun. Kanang basura. Woo! Kanindot adventure. Kusog kay hangin, labi nagkatong bugnaw kay hangin karon init pa kani. Kusog kay hangin dire. Oh. Ang boat ay. Pita ta masentro. Tumbang ni mo ang masentro ta. Barko ba? Ang barko ka ba? Hello. Ah, duta ay. Kusog kay hangin ri ay. Babaw. Lipod basta-basta ri ay. Mo din ang moingon ang uban, mahadlok sila si Silex. Taas man jud noon. Ah, barko ra. Yee. Nawa. Agi na barko, cargo ship. Okay. Moto, abot kita. Nag-tangent kita diri sa ilawom. Moto ang si Silex Adventure. Barko ay.